Kung dili ta mosunod sa pagtulunan sa Ginoo, magsige tag supak-supak, nya maghimo pagyud og mga buhat nga supak sa Ginoo, iya gitang pamatyon. Mao nang naa sa atong unang pagbasa, gisugo niya ang mga anghel sa pagpatay. Giuna ra ba ang taga didto sa templo? Kisa man tong tuas templo, mga pari, mga lictors, mga sakristan, mga lay minister, mo'y giunag pamatay didto sa templo. Gilingay mong tupad, ing na di ka patyonon, inay mong tupad ba, di ka patyonon sa Ginoo. Kay usahay, nagtuo ta nga kining atong pagsimba, kining atong pagsigig balik-balik og simba, pagrosaryo, pagmisa, igo na ni aron nga mahimo tang qualified, makapahimuotas Ginoo. Pero sa atong unang pagbasa, gipauna niyag patay tong tuas templo. Nga naman, daghan nato nga nagsigig simba, gasigig sangpit sa ngalan sa Ginoo, pero siging supak-supak sa Ginoo. No? Daghan. Libakira lang yapon, bakakon lang yapon, sige lang yapong bungol-bungol, di gyud mo antos para sa iyang isig katao, magsigig yung kasuko, sigig kasuko, mga saba ng mga anak, mangusi, manglatos, nya gikan simbahan. Sama na, patyonon. Di ba? Nya, sa may buhaton, kita'y magpakamatay para sa atong isig katao. Muna'y tinuod nga bunga sa atong pagsigi untag simba. Magampo ta, pero ang atong iampo nga kita malig-on sa pagtuo nga makasunod ta ni Kristo nga maoy nagpakamatay para nato. Siya'y nagpalansang sa cross aron ta malikay sa pagkalansang sa cross. Ug mao nay kinabuhi sa mga santos. Ang mga santos sila'y mudawat sa mga pagantos aron nga mahilingkawas sa pagantos ang katilingban o ang ilang isig katao. Sige, laing lingi sa imong tupad ing na andam kong muantos para malipay ka. Ing na kanoy. Andam kong muantos aron malipay ka. Ing no de kas imong tupad ayaw na paningil ha. Di na ka maningil. Mao bitaw ang mga sugo ni Hesus, pulos gyud makalipay sa atong isig katao. Tanawa ha, kung tamparoson ang imong pikas aping, unsawan? Patamparos lang pikas. Katong nanamparos nimo, lipay ka ito. Kaya magsigir magisiyag tamparos nimo. Matagbaw siyag tamparos ba? Pasaylua o kapituan, kapito. Ang nakasa. Di katong nakasa, lipay kay siya, kay imo man sigihag pasaylo. Makalipay gyud. Kung kamo magpahulam, ayaw na paningil og bayad, aporting lipayas ng huwa mo. Di ba? Ang sa pamailain, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin, ihatag ngadtos mga kabos, askang lipayas mga kabos. Di ba? Sa pamailain, nasugo sa Ginoo. Ang saan? Napamoy na hibawan? Ha? Kana na inom dugaya sa ninyo kuan. Pagpalit mog slat, hutdag palit, paskang lipayas pari ana no? Pati lipaya gyud. Ako lipay-lipay naman gani ko gamay. Atong tanawon ha pila ni atong slat karon. Ang SBF dag para sa atong kumbento 33,894 na ang atong halin, 26,106 na lang ang nahibilin, tag 500 pesos per slot. Nya nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge,
168 na ang atong nadawat nga 16 slot challenge. So, pakpak, yes. Makapakpak kita sa kalipay kay sunan ka ng namalit mog slots. Nya ang atong kapilinya di Fatima nga slots para sa second project 6,000 man to atong gibaligya, worth 6 million. Ang atong halin, total halin kay ang dinhis ato 4,740. Ang dito sa kapilinya nga nahalin, ambot pa ba sila halin karon 943 na. So total 5,683. Ang nahibilin 317 na lang ka slots. Ato gining home nun karong si Manaha ha. 317 kajutay ana kamo gitingin din hitanan mamalit mo ana katunga na ani ang mawagtang. No. Nya napagyoy mamalit ato mga online. So kadali ra ning hotdon. Mao na ato sa ning hotdon. Nya naa ni 20 slot challenge nga tag 20,000, 24 pa ang atong nadawat. Pakpakan sa nato gyapon. Salamat kaayo. Para sa atong pagpadayon sa pagprocess sa ato dihang yuta para sa Kulumbari na maligya gyapon ta ang slot nga investment slot katong DSAP tag 500,000 per slot. Nakadawat na sa tag 204 ka slots as of yesterday. Pakpak na sad. Makapakpak tas kalipay tungod aning mga tao nga kanabang nagtuman sa sugo sa Ginoo kay makalipay lagi gyud. Generosity may ang tawag ani, charity. Makalipay gid na siya. Pero naa gani nato ang kadawo, naa nato ang purti gyud ka kana ganing kama dali kitang masuko, dali kita masina. Naa nato ang pagkaambisyoso, ana pertigyong guula. Mo bitaw ang atong nasod ron ug mo tan-aw mo sa social media pagka gubuta gyud paminawon kay ang accusation sa atong mga government officials nga sige kunong korupsyon. Adi nun tanan naaman say mga buutan ana nila pero kusog kuno kayong korupsyon pasabot ang kaugalingon ra gyud sa government officials ang ilang gibusog samtang ang kadaghanang mga katawhan nag-ilaid sa kalisod. O kanilang siging saka ang atong precious palitonon wa gyoy nahitabo nga kana ganing ni us-us ngano man kay ang atong mga government officials dagko kay mga ranggo apil na sa tingali ming mga pari wa mo paambit sa mga kwarta nga among gihuptan, wa mo paambit. Wa ba mo share ba? Ana, mo na kaning namalit na tog slots, mao ni sila yung mga ehemplos, mga tao nga kamaong mo paambit kaysa magsigil kita gunahuna tigom for myself, for myself, for myself. Ana, mao na makaguba sa atong katilingban. Muna si Maximiliano Colby, dili lang ang iyang gipaambit ang iyang abilidad, ang iyang pagsigig gatukod man sa nisiyag mga hospitals o mga kanini ang eskwelahan o nagsigi ni siyag tabang batan-on ra kay ni siya 47 years old sa dihang namatay siya pero dagko kay siyag nabuhat og ang kinadak-an niyang nabuhat iyang gihatag ang iyang lawas aron patyon aron maluwas ang kadtong usa ka piniriso. Piniriso ba? Pasabot saman patyonon gyud pero iya pag yung gi-offer ang iyang lawas para patyon. Kinsa dinhing asawaha nga kon patyonon ang inyong bana niya moingon kinsay mo puli aron dili ni madayon og kamatay. Kinsang asawaha ang mupuli nga anda magpakamatay para sa bana ta sa kamot nga wa gyud
Di gid mo maghuna-huna nga ang inyong bana, inyong pakamatyan aron mabuhi. Mingon ra gid mo, ala na siya dahil patay. Ala na. Din alang ko mangutanas mga bana, di mangi magpakamatay ng asawa. Sabot ng bana, kaya ang bana dugay naman ang nangandoy. Nosam ni matay ni buang. Ilisa na ni nato. Pero basin pa na ay mga bana, kaysa mga banaha din nga gustong magpakamatay para sa asawa ta sa kamot. Wagi ni Dear. Ay, sus. Klaro na mga naong ninyo. Ala, kanina lang, be. Pangutan ako ninyo, na, Pader, o kami mo'y patyonon, magpakamatay ka para namo. Gigi, pangutan ako na ako. Ay, dugay na. Sige, kung pakauwaw din baligya aning slat, di ba din ipagpakamatay? Gisaway na mga ikuan kaya sige lang kuno kog yaw-yaw, pero para nis kaayuhan sa atong parokya, kaayuhan sa Archdiocese, mapakamatay ta. Hurot naman ganing akong stipend o panghatag nga. Wala naman gani, kuy ako gani. David ay, wala ko magmahaya, pero dako kayong kalipay. Lahi jud ang atong kalipay, kanabitang magpakamatay ta. Kaya ang level manggod sa pagpakamatay, mga tulo ni siya ka-levels na ay emosyonal, na ay kanaganing spiritual, emosyonal, o kanini ang physical. Ang pagpakamatay nga spiritual, kana bang dili ta magbuhat og sala, di gid ta magpakasala. Mao na siya ay heroic. Di jud ka magpakasala. Mao na ang mga santos. Ang una nila spiritual level nga pagpakamatay, to take away all sins. Ako dili ko ana perfect. Daghan pa kay kog sa lingay mong tupad. Ingna musta man ka wa kay sa. Ang tan ako no. Na. Ang sunod, emotional dying. Unsa man ang emotional dying? Kana bang di ka mo paggawas sa imong kasuko ngadto sa imong isig ka tawo, imong iluom ug adto nimo i-offer sa Ginoo. Mo na gibuhat sa mahal nga Birhen Maria, mo sa na gibuhat ti Kristo. Wa sila mo siyagit, wa magyaw-yaw, wa manginsulto, bisag sakit na kay ilang gibati, ni hilom og ni sultis Ginoo. Kana mga asawa nga yaw-yawan kay karon, hala, pag-practice mo og emotional dying. Ayaw nagyog tingog, no? Ayaw sag kusmod. Relax lang, ana. Nindot kay na siya. Nya dayon ang physical. Unsa may physical dying? Ang pagpanghatag og material things. Kana bang material things nga atong gikinahanglan sa mas kwarta, pagkaon ug uban pa balay, ipanghatag na, i-share na siya. Nya ang sunod dayon kaning magpakamatay kita sa atong lawas, martyrdom. Mao na siya physical. Nya di ta kahimo sa spiritual o sa emotional, maglisod ta paghatag sa physical dying for others. Mao na lisod kayo ang martyrdom para sa mga taong daghag sala. Pero sa mga taong jutay sala, dali ra kay na nilang martyrdom. Hinaut-on ta ato ning himuon kanunay kay mao ni ang gikinahanglan sa atong kalibutan karon. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Pasabot, ang ato gyung pangandoyon dili ang atong himaya, ang atong kalipay, kung dili nga maapil ta sa himaya sa Dios, bahala nag ang atong lawas kunis-kunison dinhi sa yuta. Nya ang kalipay nga tinud-anay tua didto sa himaya sa Dios, dili sa atong kaugalingon. Bi katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod na kog pakamatay karon. Isaad ba yun? Ako no, sugod na kog pakamatay karon. Nindota no. Ang uban nagkusmod lang yapong naong. Sige lang, hala lang mo din.